Kinsa ni imong ngalan oy? Si Celso Fernandez. Taga-asa man kanoy? Taga Shaton, Barangay Sumaliring. Okay, Bombay noy kay Gatotoy. Larga. May usa ka magtiayon nga labihan gyud ka labing isag walay mga panihapon magbuntag lang og labing-labing kun mo abot na sa adlaw nga matagbaw na ang kaupaw magsigit na lamang og away magbuntag og sinong bagay pagka luoy gyud ni Inday ang kilay nagabitay ang mata nagalagom tungod sa suntok ni Manong Dudong ang ilong ingunog talong ang bakba ay nangaguba mao ganay isang putan sa gumang dinaliyan mga undo ug mga enday kamubaya pag hinay-hinay ang pagminiw dili ka titawan dili ka uli sa mas pinggan ug kun dili ninyo kapugngan ang pagbati ngay labihan pagbuha lamang og kadina ug ang gugma mo gapusa pagbuha lamang og kadina ug ang gugma mo gapusa. Ay. Alright. Unsa to title nga kanta noy? May usa ka magtiayon. Okay. Salamat kay noy. Hangtod na usab sa sunod gayon. Okay. O sa mga taklan sa mga istasyon. Gikan sa Radyo Bandera FM. Taiwan.